Usa pa nahimong nga traffic enforcer sa dakbayan sa Talisay ang usa ka individual ipaubos kini sa examination ug pagbansay-bansay. Si Chona Carrion sa report. Dili na sayon nga makasulod isip sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda. Kaganiha, pipila ka mga gustong mag-traffic enforcer sa dakbayan ang gipaubos sa pasulit. Gawas niini, ipaubos sab sila sa training aron masayod kung unsay mga angayang buhaton ug pag-familiarize sa balaod sa trapiko. Mato ni Joy Tumulak, ang pangulo sa City Toda, nga nagkinahanglan sila og dugang traffic enforcers hulip sa mga badlungon ug kadtong mga nagpositibo sa drug test. Mao na siya atong ipuli usa na niya na ang kining dili kayo matinud-anon sa ilang serbisyo unya enforcers nga dunay mireklamo during investigation na proven nato nga naay problema. So kato pong mga enforcers nga atong pangtaktak sa una tungod kay na positive. Gani, dugangan pa unya nila kini nunot sa plano nga himuong 24 oras ang pagbantay sa kadalanan sa dakbayan. Sa pagkakaron, aduna lay 135 ka mga traffic enforcer ang Talisay City. So ang atong gibuhat karon is nagsugod ta pag-professionalize. Ubari rin ang Tiquiniones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.